Oy, Marge! Mayo kiniabot na ka. Ay, Oy, sino man ba malipay? asma, dapat ba lagi nadalan mo sa kamalitan na? Kay lutuon ko niya liwat. Sa manda. Nga pagkaon ka, hinablos ko. Mayo kay... Sino man na itong nagluto dito sa enda? Kaman. Isipa bala. Magkaon ka, paano makakakaon kay kanon lagdos? Kaon ka sang spaghetti. Lapsi. Wala pagid sang hotdog. Oy, Magkaon man ka sang nilaga, baw matig-a. Matig-a pa yapataw sang salangka. ang litson. Litson nila. Oh. Hilaw yan da nga litson. Ma-enjoy ka ba na sina? Oh, pero damo ka gidala. Damo ginlagay kay pari-para niya sa akon nga idu. Pwede mo apply pagka-edo pandama. Ay, Oy, pero kamusta ang overall nga kuan sa kasal? Ay. Nami man ang kasal. kung ako mag-rank, sipon mo ang kasal talag sa naulanan. Oh, tapos. Tapos wala pa nabutang sa naplastar it mayad. Yung mga dekorasyon nanda, ay nagsibo. Oy, uso. Sipon mo Usa bala ko, no? pare? Oh. Sipon mo bala pare? Kung saan. Si Marinim pa? Oh, Wow. Siya gidya sige tito ka papil-papil nga daw may amot. Gid. pero ikaw na ba kay amot, di ba? Kaya may hara ko ya amot ah. Oh. Lima Dapat kagatos. kitagahan kag-importansya dito, Mads. Ay siyempre ako ang tiya mo. Kag-isa pa ako ang favorite tiya sa ngakon nga hinablos. Kay hinablos ko yaging kasal. Tama yun na. Tama yun na. Kabalo ka pa rin nga. Halin pa yas ang gabay ng hinablos ko. Sa ako na yan nagdako. Pero pagpasalamat niya ginabaw bisan pagmitlang kapangalan ko. Oy, huwag kang gid. ipasalamatan. Why gid? Uy, pagkatuntong nga. Tonto. Kaya, Pero mayo lang gani nakas. Gimbawi-bawi ko man kapamutos pari. damo mo naging putos ni mo, Mads. O pero lulutuon ko pa niliwa. Kanil, usap na isa, Mads. Salad. Uy, Salad. lami siguro ng Hindi salad. na ni pagmitiri pari. Uy, lami na. Kung gusto mo timo magkaon ka tito, pagpanaw tito sa punson kay may ara pa. Kalagi mong spaghetti. Kalain, Murag namin na. kalain malasay. Katagalan kong soft drinks, Mads. Ay, hindi, Kang soft drinks. hindi gani ko. Ang soft drinks, ano mo man yung soft drinks? Mabuhinan pa ni karon itisa. Na, mga namas ito kay kasayang malang ni magkaradunot. Oo. Tagay na lang ko ng litson, be. Kanang, Hindi na gani pare. lamig mo siguro ng litson. Hindi ni. Kalain nila litson. Humoy. Oo. Abaw ba? Sige, Mads. Kung ako, pare. Oh, Kung bata ko man niya magpakasal sang amo sina. oh. Gusto ko yan namin-namion, gid. Abaw ba? Imbes malipay ka nga kasal ka hinablos, paano ka din malipay? Oh, di ba? Tama gin na, Mads. Kag-isa pa, baw. Bot lang. Sige, Mads. Nagrigna pa to kagina kay nagsige ka inulan. Sige, Mads. Sige, Mads. Huwag ginila, ginaplastarit, mayal pala pare. Sige pare, ah. Sige, Mads. Sige, Mads. Oo. Salamat kay Oo, Mads. pagkanto ka lang dito pare, ah. Ayo. Rick. Imong angkol ni. Na si Mekmek. Uy, siguro tao, basig nagkuhan pa. Naghalimon pa. Rick. Gabutan na kayo. Aga pa man. Dali lang. Dali lang. Kailangan lang ano. Gabutan. Rick. Ang imong angkol ni. Tao. Gabutan anay ba? Gabutan anay ko ha? Gabuto ko. Gabutan anay kaya mautot ko. Ano ba gabuto na ni? Dalag. Anong gabuto na ni? Ang kining saksakan. Gabutan ang saksakan. Electric pan o kaning sa Ang cellphone? saksakan na na yung ang extension daw. Sige. Ay, ang buta. Angkol, layo angkol. Kaya na ito sa angkolbi kaya nakutoy ako. Ay, salamat kay Abot. Uy, Angkol! sige
naintindihan ko. Maayo ko sudan, Kol. Kung tani. Pero, Ay, lakat lang dito sa kusina, Kol. dali lang, pero, di na lang siguro kumudayon, day. Hindi ka magka... Ayra naman si Angkol, Sunggot-sunggot ka naman Di, bala, di, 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 Kol. di, di. Dali na, uptata ka. Dali na, may naputos na dito para sa imo, Dali, kay... Si Auntie- Ang ampal magod sa imong ante. Ay, si Auntie kanigi na, gipadalaan ko na to. Ang ampal sa imong ante. Sinong Auntie, Ante ni mo. Si Auntie? Oh, Oo, kung kapitbahay na ko bang imong tiya. Ay, tiya ni ko, tiya ni Mr. to. Wa ko nung lamang inyong litson, rumoy. Ay, masiko na, yamuhat lang ni Auntie to, Angkol. Ano yung what? Ang kagbal yung salad ninyo, luspad ko, no? Lapsi ba? Kulang gatas. Wala lami. Basi kung joke-joke lang ni Auntie, Angkol. Jamming lang to. Kabalo ka na nga daan kay Auntie na ako. Ang mga si Auntie, Tapos, Ang salad pa ng balakang litso ng ikumintaran niya. ang kagbal yung yung spaghetti, wa ko nung hotdog. Ba? Kul, basi kung pato-pato mo lang na kul Patuloy mo ba? na, Kol. Grabe ka, Kol. Masakit pa ng samon kul kay Tapos, ginpreparasyonan pala namon ni kul kaging gastuhan na mo. Are pa. Wa ko nung lami ang inyo ang resepsyon kay basa sa ulan. Wala ko na preparahag mayo. Okay man. Tapos, are pa. Okay man na kag nangin masadya man ganito kagina kag kita gibala namon tito kon nga na pati si Auntie nag-enjoy man. Tama, Kol. No, siya mo itong happy kay Gayna. Banyag ako, Wow. may namblos. Palangga ako kay namblos. Ano itong ambal niya? Tapos, are pa gyud. Wala ko nung nagpasalamat sa iya kay nagdao. Tao ko nung siya ang kwarta sa inyo ang kwan. Sa inyo ang galagala. Langga. Wala mo kin pasalamatan si Tigay Gina. Salamatan to, nabatian mo ito, di ba? Gambal kong paganing nga halin sa layo nga lugar ang tiya, si tiya. Oh, muli na. Pasalamatan man namon Kul. basta. Kag isa pa Kul. Tanan nga gipasalamatan namon kakina sa amon nga kasal. Nakalista na inatan yan. Unsa ko no? Kag hindi kami magkamali nga magsipiyat kami Kul. Basta ang ambal niya. Overall ko no. Wala ko nung namin ninyong kasal. Amo ginangambal niya. Yakol? Amo lang. Amo na yung ambal. Nano man niya stiya yung Walay laming yung litson. Wala. Sa sudan, walay lami. Sige na lang, day. Salamat, day. Muli na lang ko, day, ha? Angkol! Tilawi balamon nga litson, Sige na lang, day. Sunod na lang, day. Garayuma, manggog Ay, ko. sangkol. Sige na.